Hello guys, good morning. Welcome to my daily vlog guys. Atong sugaton guys. Pagkaisda ka, Bert? Ha? Bao? Oh, sarang ito si Gina. Mo ni kahoy dito sa may kuan guys, itong atubang bitaw na mo ni balhin ani tungod sa dakong dagat. Oh. Mo na maglisod ko ani og agi. Ningwa na ta luyan atong tuhod o lisod pag tikang. Mulukso pat pa. Kining tiguang nalagi og mutikang na adyoy tiguang naman good nabidyaan akong kape oh. At ang imno tong kape guys. Si Alan rentar nakabaligya. Ang duha kadong wa jud kabaligya. So kuno kaig dagat day. Bawa ra kuha. Yun pa ni Bert nga ako nisudan. Atong subayon, uy daghanas sudanon ah. Ay, dami sudanan. Saan naman yung sudlanan? Mangita tag sudlanan. Nadaog jud nila. Halo si Alex wa kadaog. Nanagko na ning brasong Alex nga tig isa-isag sa kayan bay.
Kana kay bojo ka nga nakas dagat. Pwede pa naman sakta mo tubig na ka naman hadlok. Paano mo ipalutaw? Asaman man di ay. Hapit na di mahuman na, Bert? Pangamo ko ng pako god. Pangamo ng pako. Ano yung mong sudaan nun? Ibili ni Bert. Ay, magpa-andar ko ma. What's sa kanti? What's on re? Anugon mo punig ilabog gon. Ako sa po na mo dahil. Pasensya na mo guys kay brand out. Medyo kusog ang ilang generator sa hospital guys. Mo na nga Ma'am Luis sa hospital mo nang kusog yapon ang ilang generator. Medyo maklaro pa man po guys ang ato ang istorya. Ato makita guys nga hapit na mahuman ang pakyo nga sakayan sa pagtapak ni guys. Ako kay wa nagpilay pakyaw. Kinsa man na? Kinsa man na, Bert? Pasensya na mo guys, sumaro pilingan ako karong adlaw ug ako miyon guys. Bye-bye.